Hi guys, welcome back to my channel, Joe Corny Vlogs. Of our first time mag-view, please hit subscribe, notification bell button para updated sa akong mga videos. Another day na pod para sa ako ang last 14 days na episode. Yan sa ako ang vlog. So, adlaw nga Saturday karon guys, may gani naka-duty ko karon kabalo mo nga no, kay sige sakit. Grabe nga sakit ang akong tiil gahapon. Og ang nahitabo, mura na ko gakamang o lakaw. And then karon medyo naarang-arang siya gamay pero napay bunog kay giimnan man og tambal. Pero dapat unda nga din ako maginana. So mula na resulta sa quarantine sigira og lanay. Well anyways guys, before ta magsugod intro sa ta kay vlogger ba ta, di ba? Alright, by the way guys, shout out din ako kung mga brother sa Alpha Kappa Rho fraternity sorority sa akong mga sisters sa frat and mga brothers. Brad, long live sa inyo ha. Naka frat shirt ko karon. Actually last year ni siya. And then happy 47th anniversary sa tanang mga kuano, mga alumni and professionals sa Cagayan de Oro ng mga Alpha Kappa Rho. And sa akong chapter dito sa Phi Sigma sa Taguluan, Misamis Oriental ug sa Liceo chapter. Yan, happy anniversary, 47th anniversary sa Alpha Kappa Rho Acro. Long live. So guys, akong gi-walking karon akong tiil, medyo okay siya. Narang-arang na. Unlike kagahapon na grabe akong kuan, grabe ako ang kanabitong baklay ko. Halos manghawid ni gyud ko mahal ako. Kinaanan ako day. So karong adlaw wag ko nagkaon kayo, wala na ko kaon balik siguro ko og diet na pod. Aron ni gumal diet, balik na pod ay kaon og daghan ana na pod siya, di ba? Balos-balos ba bawi lang ba. Actually today Saturday, medyo mingaw kayo ang station. Walay ga-duty. Ang newsroom, may tao, may gala. Oh my God. Dining aside. May tao, may gala. Office residence. May tao, yaman. Kamuar. Kamuar ang TOC. Palong na kay shutdown ba yan? Alright. Kaya na lang. Showtime online. Ang gaon sa Kapamilya Channel. Office ni Bernie. May tao. Manaliga mo si Ray. Ako rin katikaw-tikaw din, di ba? Sa technical po, TOC gapon. Walay sulod. TV Patrol. Walay sulod, guys. So, meaning ako rin isa katikaw-tikaw din sa station. Oh. Ay, narang-arang na kong tiil na yun. ABS-CBN TV Plus. Wala si Edison. Asa na sila? May mga tao na yun guys. Admin. Ay, salamat na tao. Abi na ako rin ka-duty. I mean, ako rin sa building na rin si Ma'am Tipay day. Yehey! So, may gani kinai taga-admin na isa. Actually, it's my last 10 days na lang, no? Last 10 days ba? Nagalimot yung ko ba eh? Kaya gusto na ko limtan manggod nga last pila na lang ka-days na ako din sa MOR. And then, ako sa gawas karong kay grabe katugnaw sa sulod. And then, around 1. Kumala kong load para sa alas 3. Then later on alas 3 mag-live na po minis with Baricar and our brother Boy Negro. So nakukarong gawas mismo sa building sa ABS-CBN Cagayan de Oro. Dobby. Kanang i-bakle-bakle ako ang injured na tiil kay grabe magugito akong kuan gud. Kanang himo ba?
Akong gimo magugay, grabe akong crossover bitaw. Ana yun ako ba? Pag crossover na ako, back. Mo to nagdigil na akong tingil na yun guys. Mo to na sakit ba? Sakit. Oh. Basta lagi. Hindi guys, LeBron James good. Kaangal eh. Atik-atik lang ko nag-basketball pero na-injured dito siya sa ano, Humba edition na NBA. So, napako din ni tambay-tambay and then research taw-taw sa mga balita unsay mga update karon sa kalibutan, yung mga kahitabo karon sa tibok kalibutan no? Mura taga kuyawan guys Ginoo ko para digin ni para sa ato ang kuan ba ang year 2020. So ganapa mo remember ani, so mga remember na to puro mga disaster no, pandemic unsa pa na diha ang latest katong sa Lebanon ug sa pait kay ang 2020 guys. So mag kuan sa ko dinhi mag charge sa ko dinhi kuan ta sa mga balita ug uban. And katong gusto magpa-shoutout diya sa akong vlog niya, i-PM ko ninyo kay i-shoutout mo. No? Ayan. Hi sa Mix, hi Mix. Hi Sweet Maricar. Boy, hi boy. Ayan. Shoutout mo kay sa akong vlog ako yan, no. Tama. Nagay-gigawas ani nga sa una nga ano, di ba? Katubitong wala pa ni. Yehey! Hoy, marami nag-live ni Sweet Maricar, Brother Boy Negro. Kinapayas lang ko guys, kaya makalakaw na ko. I'm so happy kaya makalakaw na ko guys. Labi kayong weather and then medyo dagom lang. Kita ninyo na. Grabe no? Grabe ka dagom. Alright. Ay mo kalimot pag-view sa ako ang YouTube channel, Joe Corny Vlogs. So wala pa naka-subscribe, subscribe na mo. Diba Chip? And Instagram na ako, Joe Romantico. And sa ako ang TikTok, Joe Romantico, Joe Corny Vlogs. Tika kay salamat guys sa inyo. Alright. Nasa gawa Sir Joe, na ipagkaon. Ha? Kita ko pagkaon, gutom kayo ko. Ay, gutom. Pero wala. Ano sa'yo na dia? Salad. Salad ka ng mga bingka nila sa lupo. Salad mo na bingka. Kayo, kinapayas na kayo ko? Oh? Ha? Kalakaw na kayo ko na? Naigo na ka sa tambal. Ako pagkaon, medyo gutom ko ba? For kumuhan. Naglibot mo ko. Once again, pila na lang ka days ang ako ang pag-stay diri. Sakit kayo. Pero okay na, ato lang gisulit na nina ako. Dapat nakoy remembrance or like nakoy video for my last 14 days. And I hope na sa last day na ako maging strong ta. Okay, I don't know. Siguro makabalik ko din on the 31 pa. And magkuhan siguro pasalamat or something na di ko kabalo. Basta kaya tangilan ko ninyo din guys ako ang daily vlog para sa akong pila ka days na lang, like 10 days, 9 days na ko din sa ABS-CBN or MOR Cagayan de Oro. Salamat, amping mo always, keep safe, stay safe.